Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga pareseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala og nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini, misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Ug mipadayon si Hesus sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghud miingon sa iyang amahan, Tay, hatagin ako sa kong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita, ug nahimo siyang walay nahut. Busa, mialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita, ug gipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilaog ngadto sa mga baboy, tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop, ug miingon siya, Nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa, milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya. Ug unya, migakus ug mihaluk kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya. Dadaangari ang labing maanindot nga biste ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang pinatambok na nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-a na. Busa, gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna, didto sa uma, ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli, ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni, ug ang panagsayaw. Busa, iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon, ug iyang gipangutana. Nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon. Ang imong manghud mipauli na, o gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka, tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang, ug wala mosulod sa balay. Busa, migula ang iyang amahan, ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, Tay, huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig, nag-alagad ako kanimo, ingon sa usa ka ulipon, ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag nating nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak, nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babae, ug sa iyang paghiuli, imo hinuong giihawan sa pinatambok nga nating baka. Ang amahan mitubag, Anak, ikaw kanunay nga uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kayang imong igsuon namatay, ug karon nabuhi. Nawala siya, ug karon nakaplaga na.